La, asa mo rin dapit? Nakuno natigbak ko no. Ano kayo Imsay? Dagdan man ka? Di sariyo, naay ka nang nalagi ko yung natigbak ko no. Sino tigbak? Dito ko no sa bukuan, kaliburan ko no. Dapat, basta kaya ako yung tigbak ko no. Sa lalaki bay. Bubay, mo rin ito, bubay mo lang. Hindi ko sure ba, basta ka na yung natigbak. Basta na color ang ay no kung pwede mo sa magmanicure ang babae o lalaki pod. Basta kalabunggan ako, natigbak ko no. Unya to ako dapat dito sa mga libon-libon. Grabe awan eh kakita na bisig. Unsa na rasa? Maugani. Tagas buk. Di lagi makita ka na tabon man. Natabon? Nagtabon gani. Uray mo na, kuan ba saging? Allah. Dahil sa saging ba? Tanay asa sa dapit kuyugi ko nako. Tumahan, kita gani ko. Asa man? Dili. Maugani, ingin lang ito sila. Mana ako mo ba na? Bubay, guro na. Ambot, ka ba? Basta ka natigbak. Kana. Mauguro na. Ana mao gini. Mausa. Allah gitabunan rag daon sa saging oy. Hala. Patay ka kuyaw na gud sa. Ay, bubay, dyan. Uy, na. Naik balik ka lang. Kuko. Nga kung laki na pwede masan mang manicure ang laki. Kuyawa na gis panahon kung sa tinuod na ginang naimang kanang panggulgol pang ani ra o. Hadluka ni Saryo. Uy, hadluka yun ba? Kaya di baydan na to. Mao gani dire dapit o na unsa na ro rasa. Paminan ako doon lagi guro ang nagkuan ano niya tigbak ano niya ba? Oo, Laro kayo. taga dire lagi na. Kay siguro kailan na to. Siguro kailan na to. Tay kuyawa na ang taos panahon ron oy. Di kita pa saya naglakaw kayo tanawa. Ang mga labi na. Gitabunan ra oy. Oh, gitabunan ra. Gitabunan ra oy sus Ginoo ko luya. Wa jud kalibutan. Video na din. Video niya oy kay para ba makakwarta ko ani ba? Dagang views ani. Hindi dia ka mag-hi-hi day. Ana na. Hi! Welcome! Guys sa vlog! Oh, kasabot ni mo. Ano sa day? Welcome vlog to my guys. Welcome vlog to my guys. Sus pasensya oy kay time first babay na ako ron. Sa time first oy. Kanang primero ko ba? First time Yugo. Ang first time. Katugam kag video-video ay na pag-vlog oy. Ang first time ba? Balik ta ba? Ra nang ngita na gitupila na kanikadlaw diri no gitabunan ra ba? Wa di kibaw ginikanan na ni. Klaro kayo kay kibaw pag i-clip na nang arigi ko na. Mao gani wa pay nakabalitan ni. Balita tayo sa barangay oy kay para ang mga tanod mo ari mo balita sa mga katawhan. Na, mahadlok mo ko saryo oy kita. Kahadlok ko basi kita unyi ka ng pangasal pasangin la nani ba? Say, pasangin lang yan eh. Ayaw hikapa ha. Kay makita na imong friends finger diya. Ha? Kanang kada pa mo ana pa ang mga taga Fingerprints. fingerprints di ay. Kanang niya sa mo balik ko sige. Asa man ka? Ning ani mo gugo basta kanang makakita ko mga ani ba maglain akong kanang Hala, iyan. ayaw ko biyay diri saryo oy, mahadlok ko saryo. Mahadlok ko na maabot o yan gaga mga pulis diri. Ay Ako ka lima mo balik ramang ko Ako ni investigaron diri nung unsa man siya. Oy, ay nakakita nam sa gadi man ikay di maghulba ka ikay nagbuhat ana. Sa balik ra ko. ita ni oy. Sama ni sa. Bubay jud ni klaro kayo la. Lamai pagkulo sa cutics. O puti apog tail anong bayhanan siguro gwapa jud kay instaran siya. Mao gurong gitripingan ni kay puti man kay paniil. Hadlo ka ani kan naong sa gyud sa kanin mo. Wa ba ka nagiputlan? Saryo! Bastut madlo pang kuhan niyo. Piskot yun ni Saryo mamiya. Manumukong na eh. Oh my God! Wow! Hala! Gisa! Insay. Hala! Insay. Saryo! Dali ka Saryo! Naman. Kenapa? Si Gisa mana? Mo lagi nagiukban. Gisa. Tanawa! Oh! Tanawa! As lagi buhok no. Dali diri oy paduol tanawa ba? Iko mahadlok kay ko. Dali lagi gwapa kay Saryo! Na, gwapa unsa am tanang gwapa na tigbak na. Uy, Hala! Oh, hala! Sabi mo na ako mo tigbak mo. Nag-video-video ka, te. Unsa man taw kay? Nagtagbaway na sa akong uyab, oy. Kay katong usa ka uyab na ko, magtagbaway na sa noong yang gabi eh. Hala, video-video ka. Ay, Valentine's Day ron. Hala, unsa man taw ning bayhana, oy. Gisa? Uh-oh. Agoy. Lab, Lab. ano na ka diri? Na ako diri kay gibalita ni Imsay oh. Nanay babae diri gi tabunan rag dahon. Okay, nagpahuway ko diri ba kay init kay sa muagon niya. Ganan sa ko pabukid. Magaling kang kupal ka.
Mao day no. Ay kung ilara, nakadungog ko nga nagtagbaway mo gabi sa imong usa ka uyab. Nya karon ako unya na sa karong gabi. Uy, never again. Special masad ka lab kay Never again. mo. Piyong. Oh. Huh. May ganin care pa ko nimo, tender care. Huh. Ikaw naglamo. Mauday ha? Mauday wa kay reply sa akong mga text o mga tawag ha, wa ka ni reply. Oh, kay naa di ka dire na kay asa maron imong ka turjak dire. Sus na tinagbaway naghapin ragdaon. Ka cheap mi mo kagwapa nimo. Didto gani sa mua. Pa aircon ma'am di ka mo sukor man kag kalibunan hapin og dahon. Sa man gwapo man di man parehas nimo. Wa Ikaw jud pang aircon jud na pamawi ba? Nya siya gwapo man siya mo na musugot ra jud ko bayabasan, kamanggahan, kalubihan, Kaluod mo. kawayanan. sus may paganiha imsay giswaya na to. Tuslok Ayaw ang pag video te oy. tuslok ang lubot ba? Okay ra na, oy. Okay ra na. Tuslok ang lubot og buhi pa ba? Lab. Lagi sayo pa na to, eh. Ayaw sa na laboy. Oh, say ayaw. Sorry kay. Uy, saryo. Sakita po atong ingon siya, oy nga. Pauwi man ko diri lab. Imong naong kuno bagay ra po sa lugar mo. Susugot siya ato sa aircon kay imong naong po niya. Siyempre, gwapo gulo gaturjak ani niya. Kaya ano ari man siya sa sugutan. Sus, mura rin ni siya nagnaong gwapo eh. Nya diri na dalhon sa kanang kalibunan bahapin ragdahon saging. Ya, kaluod. Ah, okay ra na saryo, oy. Kay dako mo sa kang pangulok. Ang gabi, karong gabi eh. O karon o, ano sa na oras sa karon? Padung na ngit-ngit. Ano sa labot nako? Kita Valentine's Day ron. Saan sa? Valentine's Day. Wa ko labot og Valentine's Day ron. Manom day mag-ul-ul ko. Bahala na lang kaysa reani mo ako. Mudaginot og sobra. Sus! Oh, bahala rin gilamok ka nagmayo. Masaya pro ka to laboy. Nasayop. Kita na kayo nabuntagan. Na tanawon sa narong orasan abot mo rin na. Wa jud ka mata. Grabe pila ka ron. Kawa maya kagabantay nga nay laki dira, di ba? Oh, wa bantay laki Di nagpahangin ako diri, nagpabukid ko ba kay. na din nagpahangin nga magtabon og dahon. Unsa paghangin paggawas hangin? Nya nara dire. Ang hangin nara dire. Unsa pag ang hangin mo adjust. Sama na. Electric fan. Ayaw pa biyain ha. Kay ay ko gulit na ko. Pariban pa ko nimo pa. Uy, pariban ti ka. Lasis ti ka. Ya pa nil extension. Oh, nil extension. Oh. Sa una to. Pero karon, gijerjer na makaglain. No. Walay madayon sa plano. Undangin na natin. Oy, unsa man. Mao na diha kamo. Okay ra na. Okay. Dapat makuha natin kay ako mauti. Oy, Okay ra lang na. kamong mga laki diha nga nay uyab. Ha? Kanang di mo reply o dali. Iyanang inay tabo. Mana paniiri na yung uyab. Uy, paniiri na dyan ang mga babay. No. Mga babay karon wala na kay mapuli. Tagsa na lang. Ang kasagarang loyal karon laki na lang. Sana all. Oh. Ha. Oh. Ay si gunit-gunit ako. Ay lagi kay looron ko. No. Ayo ba? Kausa lang, sir. Kausa lang, sir. Kausa. Kunin siya. Sige, nakuha nga na. Natin oy. Okay ra lagi na. Nakuha nga na, sir. Nakuha nga na. Bisan pagparihatag kulor og t-shirt karon. Ha. Ay ko. Kul biya nila, ikaw ba ning palit anila? Oh, ako gani baga kay kagnaong kay ako pa ning palit, nagpajirjir ka lain. Oh. Wala ka na. Hampuli na oh. Panguha drig mag-udlot bayaba, sampuli na imong giti. Kibusing nanay samad ba. Oh. Mawagtang sa mga kagaw-kagaw ba. Ha. Padayon na gigda. Bising mo balik pati mo laki ron. Kay di na jud ko, never again. Ha? Never. Uy, uy. Ayo. Ay na ba? Ayo lagi. Love, di na Unsay? love. Abangi ko diri. Ay, kumbati, sir. Kumbati. Kumbati. Sige. Tanaw, wa pa natagbaw yang. Mao gani. Wa pa natagbaw yang agib. Di, usa lang ka round. Usa lang ka round. Usa lang ka round. Dili lagi. Sige, sir. Dili lagi ko. Sige. Kana. Sige, kana. Sige. Ko. Kana. Ko. Hi.